Pero pagkabalo pa mo kapag tusok sa pag nahurot na ang antibiotic nga naabot na sa lawas o siyang gibati kanihong diri simod kanihong simod mura mo juga kibot-kibot anong simod diya nangatol na nihong dari nihong lawas nagsugod na ko o kanang rashes nangatol ko kay Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako karon sa ospital. Day 3. Lunes man ko na-admit. Lunes, Martes, Miyerkules. So, Wednesday ta karon. Di ako guys, ako katsong isubay. Ako ang nahitabo gabi Kay, guys, papakutawin dextrose. Kay, para pa rin si antibiotic ni ready daw lawas para sa operation para unja. Ugma alas 8, operahan na daw ko. So, girawon ko sa doktor ganina. So, sumusunod tigil ko guys, unsay akong nahitabo gabi Kasi Dr. Cardino, resitaan ko o kanang antibiotic. Kay para kuno sa akong dili ko ma-infection o operahan ako. Kaya namang pukulain ka nagigibati. So, grabe guys, abi mo na ako bumatay na ako gabi Kaya galay man kang kanang, di ba antibiotic, i-testing pa man na. Nag-test ko, skin test ko. Woman siya reaction na kanang uan ko, allergy ko. Kasi okay ra kaayo. Pagbalik sa nurse, siya nga kay katuli mo kapanit, wala. Diya guys, kay pag-abot man jud sa kanang nahi. Kanang tusukan ako sa kanang nahi antibiotic guys. Kay ana kay ani sa host dia. Guys kana mo nagisudlan sa antibiotic. Nya isa ka ingana. Diya down diri sa hang kamot gitusukan man ko diri. Pero pagkabalo pa mo kapag tusok sa pag nahurot na ang antibiotic nga naabot na sa lawas o siyang gibati kanihong diri simod kanihong simod mura mo juga kibot-kibot anong simod diya nangatol na nihong dari nihong lawas nagsugod na ko o kanang rashes nangatol ko kay iko gud siya nahurot ang antibiotic di patawag nawag ko sa intercom kay na ma-intercom rin nawag ko sa nurse ma'am lahi lagi yung gibati ma'am nangatol ko ang naong namuwag sugod di syempre ang nurse ni ani diri tanaw ko nakita jud na nagsugod na ang rashes yung sa pag ginawa baka ma'am sa okay raman ko ang mga problema kana da ang katol ning anda nang katol ng naong wala man gud ni sa ganina sus kay nagtawag ang nurse ilang sa doktor diri na kanang nagkuan kanang bali duty diya bisitahan na po ko og kanang allergy pait ng tambal allergy diya kay pagtusok na po sa allergy kay nas na worse na nung gibati kabalubong guys paggahuman sa tambal nga nisud sa lawas dito na mura mo jud ko namuypoy ko nga murag naghuoy ang kalawasan nga mura ko kanang kalipungon nga mura ko kanang hapsol di diyan mura na ko mamatay ani mo to yung ko sa yung ko pa ang lawas mura ko kanang kalipungon nga kasukaon siya pagsyuda malagi imbis kay bitang gibutangan ko para allergy na sa naman yung lawas siya mo tong gitawag ang nurse na pod yan na po ko diri siya kanang kurog ang lawas as in kurog yun siya kay di na mapug na mo nananig ko mura ko kanang andi gihinayan ang aircon yun siya ma'am basi gitugnaw ka wag jud ko gitugnaw ma'am di ba ingon ko sa inyo nga pakos ging aircon gamay kay init ang ingkotson mo tong wag ko di gina makontrol ang akong kurog hanap akong gibipihan gikuha susang BP kay pwedeng taasa man 150/90 unja ang ako apong heartbeat ko so kaayo di kulbaan ka mo ko kulbae wa kabad wala ko makukulbae ni di na tuyo ning magkurog-kurog ko unja tawag na po sila sa doktor sa in charge nga duty ningon naman pod na oxygen na limang katibok gabi oxygen ko guys na oxygen na gi-oxygen ko tibok gabi na first time jud ko guys suway oxygen ang oxygen guys na first time jud ko gi-oxygen na tibok ng kinabuhi diya gi-oxygen ko the whole night kay na para ko noog mulisod ko ginawa ma-prevent ang akong ginawa kay diya ko noog nas my worst pa ang bation mo to tirain ko Ginoo ko kabalo din akong kamulog jud kong kanang kurog-kurog danong lawas mura naman kong kamatadyon ana jud ko amahan tabangi ko kaya ko pasag dili ko na akong isip na huna kay mura naman po ko ginerbyos
yung kujara yung kuhani pada ini di malilalim ning mo allergy ka sa tambal. Unya karong buntag giraw na ko sa doktor na yung doktor nga di na ko patan-on og masug unjang alas 12 sa gabi dapat below 12 midnight di na ko mukaon liquid unsa pa man kay ugma buntag alas 8 sa buntag operahan ko. Unta na kaluyan guys na maulig-on ang akong isip mag-ampo ko sa Ginoo nga ligon ang isip kay nangutana jud ko sa doktor anak ko sa doktor nga dok kanang wala ba day chance nga ma-save na ning akong thyroid kay ang procedure gitawag og total thyroidectomy. Sa mo na siya paon tanan kay tungod kay ang thyroid na anay napiktuhan tanan sa goiter. Mao na nga di lalim guys, mao na nga kana na ay di jud limang experience gabi nga mura na jud ko feel jud na ho nga ako lang piyo ng mata ka mura man jud ko magtujuk-tujuk na kuha ni ba ni imbis kuno kay nagpakuan ko sa allergy isamot naman ang gibati mo na nga hadlok ko guys kalit ra jud to si ba ako damha nga may ngadto to mo nang kasuway jud nako oxygen jud first time ko oxygen kuhanin man og oxygen naman noon ko mo siya guys naundan ko ang video kay na nurse ni Sod diya guys ugma alas 8 sa buntag operahan ko kay girawon ko sa doktor dire na ugma ma'am kana operahan na ka 8 o'clock in the morning niya si Dr. Cardino ang doktor murawon to siya usab na ho ugma after sa operation so muna ang doktor si Dr. Cardino siya mo na guys kanang na wag jud ko ma-expect guys nga pareha na mi sa akong anak po ding ani total thyroidectomy mo na siya mong kaliwat mga gluteron unsa di man ta ni maingani guys kung how pa ning giatiman sa una unsa on palagi pod kuno kung atimanon ko na sa una nga mas mauna palagi na itong mga anak kay ang inahan siya di ay inahan sa kanang panabang maunahon ang mga anak kaysa imo ko galingon unsa karon guys kay murag na touch ko ba kay ang mga anak to mas lagyo lagi na ba si panawag na hon yun ang anak tong tapos layo so pag-uma kay ako'y kontrata ni mo na masa mo ang maintenance lifetime insya kaluyan po mo kasi Ginoo mga makasurvive ko sa akong pang-eskwela so mao lagi na touch na po ko kay lakon ko mo na guys na kani gid ay kanang atarong na itong mga anak maigid ay po sila mo bawas pagabot sa panahon mo na guys wa ko maedad og 47 di man ta mga nga magkasakit na murag luag-luag na guys ang ibate nga nagkaedad ko ng mga bata magkinahon na naman nila mag-support naman nila mo na ugma ko na operahan ko guys duha ka doktor si Dr. Pisaras o kanang iya assistant si Dr. Pisaras kanang iya assistant ang doktor ang doktor na opera na ho hopefully guys i-update naman na after sa operation kung unsa ang resulta magampo ko sa Ginoo nga tagaan ko kalingon nga dili ko makuyawan dili ko mahadlok para mahuman ang operasyon kay kanili pong dako tagliog na mawala tag self confident kay mauwa mo sa tong liog so nga na gina guys hopefully ugma malong Ginoo okay ang operasyon pinagi sa pag-ampo inaampo ang mga anak okay yan guys mo nang di lalim